Hallelujah. Come on. Clap your hands. Dayon ka, O Diyos. Dayon ka. O gawitan ka. O Diyos, nagamhanan. Simbahon ka. O bayawon ka. Hangtod sa kahangturan. Ikaw ang angayan. Ikaw ang angayan na among pagaluthan. Ikaw ang Diyos sa kahangturan. Wala laylay pang among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, dayon ka, dayon ka, o gawitan ka. O Diyos, nagamhanan. O Diyos, nagamhanan. Simbahon ka, o bayawon ka. Hangtod sa kahangturan. Ikaw ang angayan. Ikaw ang angayan na among pagaluthan. Ikaw ang Diyos hangtod sa kahangturan. Wala laylay pang among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ang angayan. Ikaw ang angayan ka among pagaluthan. Ikaw ang Diyos hangtod sa kahangturan. Wala laylay pang among pasalamatan. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. O Diyos, ikaw ra, ikaw ra. Amen, Lord. Ikaw lang yun, O Diyos. Wala na ilain pa. Oh, hallelujah. Salamat, O Diyos, na kami nakadahil na usap kanimo, O Diyos. Taliwala gino sa ulan. Apan Ginoo, nagatigom gihapon kami, O Diyos. Aron makahatag ang mga pagdaig sa imong ngalan, Ginoo. Kay kinigi kinahanglan man, O God. Kay diri kang bahin sa mong kinabuhi, Lord, malipay ka, O God, na makalantaw na kami. Matinut-anong nga nagasimba diha kanimo, O Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, O Diyos. Ikauban ka namo sa kanunay. Abot man ang mga pagsulay, mga problema sa mong kinabuhi. Apan, dili kami, Ginoo, muhunong sa pag-alagat kanimo, Ginoo. Ginoo, mudot-mut kami, diha kanimo, God. Salamat, O Diyos. Hallelujah. Badayon ka sa pagday sa tungkuhi ka, Diyos. Oh, Jesus. Ikaw ang angayan, O Diyos. Wala na ilain pa. Hallelujah. Yes, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, oh God. Ikaw lang yun, O Diyos. Alagaran. Hallelujah. Ay, Ginoo, ikaw ra na magdawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos sa dunay kong panghinti.
Ginoo, ikaw ra, yes Lord, nga mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos na dunay gugmaghigpit. Kanimo lamang kami mosangpit. Ikaw lang Ginoo, ikaw lang ang Ginoong gamhanan. Sa bisana sa labaw ka sa tanan, ikaw ang nagbuhat dining langit ug yuta. Ang pagtugan Ginoo, ikaw ra Ginoo, ikaw ra kaluwasan. Ginoo, ikaw ra kaluwasan. Ikaw ang dalanugang kamaturan. Walay lain nga handumon, kundi ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, ikaw ang kaluwasan. Ginoo, ikaw lang kaluwasan. Ikaw ang dalanugang kamaturan. Walay lain nga handumon, kundi ikaw ra. Ginoo, ikaw ra. Yes. Walay katapusan na pagpasalamat. Ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo o sa tugma mo o sa nagagamanan mo. Ang angayang simbahon ko, walay makatandi, walay makatandi sa pagkamayo mo. O dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw ra gyud ang Dios, ang angayang simbahon ko. Walay katapusan, walay katapusan na pagpasalamat. Ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo o sa tugma mo o sa pagkagamhanan mo. Ang angayang simbahon ko. Walay katapusan, walay katapusan na pagpasalamat. Ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo o sa tugma mo o sa pagkagamanan mo. Ang angayang simbahon ko. Ang angayang simbahon ko. Ang angayang simbahon ko. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Walay katapusan, O Dios, ang among panagsimba, among mga pagpasalamat, among mga pagdaig, Ginoo, wala kini katapusan, O God.
Tungod kay kami imong mga binuhat, ug gitagaan nimo kami gininhawa kinabuhi aron mo alagad kanimo, God. Walay rason, O God. Anong dili kami makasimba, anong dili kami makaalagad kanimo, dili kami makarason ni ana Ginoo. Kay gihatag naman nimo ang tanan diri kanamo, O God. Basta pa may kulang, O Dios, Ginoo mo ni among kinabuhi, O God, Himoa Lord, na kini angayan sa kanunay, O God. Kay Lord, na sinati namo ang imong pagkamaayo sa matag adlaw. Kita namo, Lord, na ikaw gamhanan, na ikaw man ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, O God. O kaming tanang Ginoo, gihatagan nimo kami kinabuhi, O God, aron mo simba sa buhi nimo ngalan, O God. Lord, salamat nini matahom nga kahaponon nimo gihatag, Ginoo. San pa, Lord, sa mga pulong na amo na usab madungog karon hapuna, Himoa Lord, mainamdamon ang among kasing-kasing, Ginoo, na andam na kami maminaw sa imong pulong, Ginoo. Tabangi kami nga dili masayang ang mga pulong, dili mausik ang imong mga pulong na among pagadunggan karon, Ginoo. Magrema kini sa among matakusang nga kinabuhi, O God. Dalaygon na imong pangalan sa walay katapusan. Salamat, Ginoo, sa mga pribilehiyo nimong gihatag. Salamat, O God, although panahon dili mayo pananiya kami, O Lord, na nagkatapok, Ginoo, tungod kay gimahal ka namo, O Dios. Among pagbalos diha kanimo, Lord, among higugmaong panagsimba diha kanimo, Ginoo. Dalaygon og dalaygon sa walay katapusan. O kini ang ginapasalamatan, ginatugyan na tanan diha lamang kanimo sa pangalan ni Jesus namong Dios ug manluluwas. Amen o amen. Magpalakpakan ng tubuhin na Diyos. Magpasalamat ko dako sa atong buhi nga Dios tungod kay sa matag adlaw nga pagbiyahe na ko sa trabaho, yan itong giproteksyonan sa kanunay bisan sa mga panahon nga ulan ko ng pagbiyahe makadlaw. Pero naadyo ang Ginoo nagauban kanamo sa magpasalamat sa mga grasya nga ihatag kanamo bisan sa atong panahon karon nga ulan. Nagpasalamat ko nga aniata nagdaig jud sa Ginoo kay bawat jud kini ang iyang gikalipay pagadayon siya pagka-abitan siya sa kanunay aron mamahimo kita nga takos diya sa iyang tubangan. Kinta na kung ginapasalamatan diya sa mga buhay nga lang ng Jesus. Amen. Sunod dia. Yun, wala na ako nagbuto-buto rin yung kasing-kasing niya. Kasi, sunod dia, mga batanon. Batan-batanon. Kanang unang tandi na pasalamatan jud ako ang buhi nga Dios tungod kay ngayo kaya siya sa matag usa nato ka kinabuhi dinang sako apag sa inyo hapod ginaproteksyon na niya kanunay ang kanang matag biyahe kung nagabiyahe man sa trabaho then gihatagan ta niya may palawa sa kanunay nya kanang dili wala ta niya pasag di ba niya gi-provide niya ang atong mga panginahanglanon sa matag adlaw sa financial man, sa physical at sa spiritual nga bahin. Maayo din ang Dios sa akong kinabuhi tungod kay wala ko niya pasag di. O kana lang dalay ko ang buhi na Dios sa katapusan. Mapabayson, napay mo padayag sa iyang kataugan. Napa ba? Kung wala na mo, doon nakita sa
mong pagpaminaw sa pulong sa Dios nga pagadanon sa kaalagad nga ipilihalan pod sa atong alagad pod. Amen. Sa malipayon. Sa na maminaw sa pulong sa Dios. Amen. Atong isintro, atong i-focus atong huna o kasing-kasing maysoon sa papaminaw sa atong sa pulong sa atong buhay ng Diyos. Amen. Atong lipyon, atong kasing-kasing muna ito gini nga tabunok sama sa yuta nga diin inig tanong sa liso or sa usa ka kaning gulay. Di ba pagtabunok tambok pod. Amen. So ingana po ning son nga kinahanglan nga atong kasing-kasing sama sa tabunok ayuta. Amen. So yatag nako ang magdala sa mensahe karong hapuna kang Uncle Brother Boy Agripino and Perez. God bless God and heavily knowledge and wisdom. Sabi ko ng Diyos, mayong hapon sa tanan. Kinahalan na ito ng Kristo ba? No? Dihanto ako na utindog ka. Tulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo karon nga atong patalinghugan mao ang sulat ni Apostol Pablo sa Efeso. Ephesians chapter 6 verse 10 to 18. Tento Eden. Medyo apik-apik lang nga itong unahon na kay ako ko diri apik-apikon. Chapter 10 verse chapter 6 verse 10. Sa katapusan, iguna ang inyong kaugalingon diyan sa pagkahiusa sa Ginoo pinagis niyang dakong gahom. Isulod ninyo ang tanang kaymanan sa gubat na gihatag sa Diyos kaninyo aron makasukol ka mo batok sa mga magpanlimbong sayawan. Kay wala kita makikaway batok sa lugo o kunog, kundi batok sa mga dautang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anak sa gahom o sa mga dautang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kanyit-nyit. Busa ang tanang kaymanan sa gubat nga gikan sa Dios o init-abot unya sa dautang adlaw. Makasukol ka mo sa inyong kaaway sa ulay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. 14. Busa pangandam ka mo, kamita ang kamaturan imong nga batos. Ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan o ang kadasig sa pagsangyaw sa bayang balita sa pagkikait ingon nga inyong sapatos. 16. Dagdag kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi ini makapalong kamo sa tanghag siga nga ipanak kanino siya. 17. Kung ikalaw ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo o gamita ang pulong sa Dios. Hatag ninyo sa Espiritu ingon nga espada. Salas, itin. Buhat ta ining tanan.